Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga daotan o mosunod sa gibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw ug gabii. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa tingbunga ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Apan dili sama niini ang mga daotan. Sila daw uhot nga mapadpad inig huros sa hangin. Ang mga daotan silutan gayud sa Dios ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong, apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Salmo